Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Dudot, Miles, minaw ha? Minaw mo? Ay mo kumpiyansa nagtitugrigin ninyo ha? Ay mo kumpiyansa! Ha? Unsa? Unsa yayog kumpiyansa Benoy? Wa ko kasabot mo. Ay, hindi, Miles. Uy, Bisaya ano ang sapot? Wa lagi. Nga naman dahil naisiyot. Anong mingon mga nga dilipin ni mo pa kumpiyansahon? Ha? Ni Tito Grige? Uy, Dudot. Ah, dili. Isinayin natin. Uy, sugat na tayong tao na. Takap. Nanguta na ganit ako nga nung dilipin ni mo pa kumpiyansahon ni Tito Grige. Ay, Gusto na lagi. Nga na lagi. Ay, basta. Gusto na ha? Gusto na itong diskasa na to. Gusto na. Kuig diskwidyo tanyo na. Wala to ha. Dot, Miles ha, wala to ha. Kalimpi to, yung itong insulti niya. Unsay wa rato. Basta wala lagi to. Libog ko. Ka na, ha? Paglibog lang Dudot. Magklaro ni mo na Basta yan. kalimpi na to. O ay mo pagpataka og sulti atong akong gingon nyo ha. Humatik ka kayo tayo nagmahibaw atas lain. Okay ra sutian ako si mama ko rin na i-shot. Bitaw. Usa! Ayaw taon ha. Dahil mayan sa ayaw taon ha. Basta. Wala to kong sulti ha. Wala to. Uyo ko kasabot atong gisulti ni na i-shot kuya. Sige sa tiyagingon nga. Diskasan. Unsa diskasan. Uy, wala ko nutong iyang gisulti. Mao. Siyarog. Waka kasabot nga klaro ato. Kay nakasabot ka day siyang giingon kuya. Sabot. Kasabot day ka? Ang saman ko no be? Grabe asan ni mo nga waka sabot oy. Mingon siya nga dili ta pa kumpiyansahon ni Tito Grigi nga meaning magbantay taba sa tubaba. Ba good. Basta magbantay ta. Munay buti pasabot nga dili ta pa kumpiyansahon. Nga magbantay ta ni Tito Greggy? Gani. Nganong magbantay man ta? Ay, si. Ngano man? Bantay Saru. Waka kasibutan na nga sa ato pa na naambot ani oy. Unsa na ko ani pagpasabot man libog na noon ko. Awa, ingong ka, kasabot ka. Nga karon nalibog po di ay ka. Oh, alang ikaw man bi. Ako pa Judia Basulon. Yung ka na anak ko siya. Ngay, ninato sige pangutana oy. Ay nasi pangutana, hilom na. Ay, kuyawan ako na. Ay, di man yun dito makasulti ng Dudot ug Miles ug skrito eh. Uy, natan siya. Maman ko rin na. Nga po ni Dudot ug Miles. O nga ugangan ni Francine nga ko amigo. O nga si Francine ako pang amigo. Natasyan! Woo! Lang! Wait lang! Paghuwit! Oh, shoot! Ngano ka, shoot? Nanawag Shoot ka, shoot? Nagpahan ni mo ng tansoy. Zabay, log shoot, oy! Bugal, long. Oh! Bugal-bugal na magsultit sa tinuodang. Nya kung kong batian mong naong ng tansya ko eh. Mansama ka? Ikaw masuko ko. Ayaw nga agog dili masuko. Masuko dyan lagi ka. Suko. Suko dyan ka kung iyong kumatignaw. Suko. Di ko, wapam ka. Suko. Wapam ka. Buyag siya. Ay, lagbot siya. Ay, lood, lagbot laway ni mo. Asyat, taka ka panuto na. Inyong kang buyag. Diba nang gitutuan ka? Namaw niya, oy. Sabay tuyo ni mo nga imo bagong giagbas.
kuan nang siya nang tans pa nang tans. Dito pa nang tans ba. Kitaan man ko si Tito. Oh, to pa ingon silang Francing. Kung sa man to? Kisang tito ba? Oh. Kisang tito ha? Tito ba? Tito Grigi ba? Taon to pingon sila kurina. O, unsa? Pagtarong shot! Pagtarong isyot ha? Uy, si Greggy ang imong gipasabot to apaingos ilang kurina. Mapita na kay. Kumidyahan gini siya. Tiyawan! Way ayo. Kaway lame! Ahak ba ni mo isyot? Abi na kong tinuod. Nga naman tinuod ang. Ha? Aw, wala. Lagi. Aw. Pero lang. Oh. Trans ko. Asa man? Kamantay ko ba? Oh, sa Sige rin anak si Girigi sa inyo. Sa Debes Prancing. Tagsara. Ano man? So, baka diha isyot ay patagka ka man lang. Bitaw ng tansa eh. Sa may naanagot. Ha? Nga, mayam kita si Girigi na ni Dudot ug Malsgot. Pinangga mo kaya na niya ang imong mga po. Labaw na tigaring anak. Ha? O sa itong gisulti ni mo isyot? O sa'y anak? Kuwan ba? Ang butong pasabot ba nga? Pinangga kayo ni Gregi si Dodot ug Miles. Anak nilang Prancing ug Corina. Sa bada isyot ay, maubagod na imong gisulti? Ulo ng tonsyon mo rin niya kaklaro. Ngulbo na ka ng ngulbo. Weh, hilamay. Kasabot ko ha? Ha? Kasabot ko ang nangulbo-ngulbo. Sabra? Ngulbo-ngulbo ka karon. Tuwag karong matampalungan ta ka. Oh, ni ano day ka, matansang? Dali ragod. Ngano ka ma? Ikaw ha. Pag-amping yung taon sa imong lihok, labi nagmasuroy ng grigi dinis inyo. Kay wata masayon kung unsay huna-huna sa mga tao dinis atong palibot kung maanhi na siya. Ha? Oh, kay nagamping man bitaw ko, matansang? Dili kay ako ray nakamatikod ang grigi ha, nga may pagtanaw nimo. Lakip nas isyot, Unsa? suod baya nas isyot og Prancing. Ayaw gid magkumpiyansa. Matansang? Sorry kayo, Francing. Wa ko makalakaw gahapon o ganito sa inyo. Wa po na ko masugo si Apiot kay may nabisihan mo gumistindahan. Daghan mo kayong delivery. Ayaw ka problema, anak. Greg, nakasabot ko. Pero nakopya dahil ako ang number ni Corina. Ako ang isendro ni mo. Nagkasulti na magabi Greg. Lakip na ni Dudot ug Miles. Pero naputol lang nga mo pa nagsulti gabi ambot kung ngano to. Unya, may return call unta ko nila. Nahutdan po ko og load. O karong nakapaload ako karong buntag, dili na po rin noon sila makontak. Mao ba? Excuse me, Sir Franz. Kadayot Greg, may nanawag. Ngano, Jake? Sir Franz, patuol ka dinis riyan sa SR. May tuyo ko sa libo. Okay, Jake. Musunod ako. Sultihin lang siya. Kinsa to, Rian? Kisam lang Miss Rian diya sing. Kinsa na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!